katinuan o pagtuo mga butang ning kalibutana nga angay natong tungkaron o pagisayran kung nganong nalambigit kita sa atong tagsa-tagsa ka mga reliyon ug maong namugna kining tudungan. Armageddon! Armageddon! Ug karon aniya ang inyong mga mamulong. Yang sulat 55.8 nga ang akong nahuna dili sama sa inyo nahuna. Nga ba sa di pa mo kuan sa pangutanan at itong bisita tingali pwede na tubat itong ano pagayugon sa itong question and answer si Brad Silver Tinduyano Veritas. Please. May pangutana si Brother Arnold Podiayon. Salamat atong ating moderator. Mayang gabi sa atong speaker, yung misang kauban, si Brother Silbert. Ang Biblia naging 1 Timoteo 2:5 kung ako masayo, doon ay usa ka tigpataliwala, tali sa Diyos sa tao. Okay. Sa inyong pag-ampo, inyong himong tigpataliwala si Maria. Wala ba mo makasalaan na? Tingali si Brad Silver mo tubagan eh. Okay, salamat Brett sa imong pangutana. Kinang diri sa gibasang sitas timong nga sinulat ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo, no? 1 Timoteo 2:5 sa pag-ingon diri, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Gisabot siguro ni ninyo nga ang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo wala siya mga instrumento nga nahiusa diha. Okay, para ko na mga Katoliko, dili usa ka kontradiksyon ang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo o pagkamakatabang sa mga santos sama ni Santa Maria. Kay giisip na mo nga nausa diya sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Ang among prueba nga ang mga santos tigpataliwala yun. Gani, dili lang kay sila, bisan kita gali, pwede ta magkapataliwala. Sa versikulo 1 sa gikutlo nimong libro, 1 Timoteo 2, diretso mga sa 5, wala nimo gisitar ang 1. Naadiri ang klaro kaayo nga explanation para masumadag yun. Giingon diri ni San Pablo. Sa King James Version ako basahon ng English. I exhort therefore that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Kung atong sabtunis binisiya kana kuno atong mga supplications, mga pag-ampo, mga pagpataliwala, intercessions matod pa diri ang pagpasalamat paghimuon sa tanang tao. So apil ka ni ini bradog uban ni mga kauban kita tanan giauhag sa pagpataliwala. Unsa naka sila nga mga bayani sa atong tinuhuan. Among usbon nga kanang pagkatigpataliwala sa ubang mga santos nahiusa na diha sa pagkatigpataliwala ni Kristo nga bugtong. Wala na si contradiction. Gawas kung walay kadugtungan ngadto ni Kristo, pwede na ito maisip nga laing tigpataliwala. Pero kung doon ay kadugtungan, pwede na ito ihiusa. Sama sa pag-ingon nga ang amahan o anak pila ka Dios. Di man ta magkaingon duha. Usara man gyud. Kay usara man gyud ang ilang kinayas pagka Dios. Ingon ana lang ang among tubag siguro. Okay. Lain nga pangutana. Isip gitawag mo Iglesia Apostolica Romana. Kining inyong gitawag og veneration ni gitawag ninyong Mama Mary. Doon na ba may example bisan usa na lang ka apostolis nga nagpractice sila niini sa unang siglo? Gi-practice ba din nga doktrina sa unang siglo kay gitawag mo apostolic sa ato pa nagsugad ang inyong mga doktrina, nagsugad sa mga apostolis. So atong makita siguro nato sa Biblia nga doon ay example kay apostolic doon, di ba? Na si Brad og nabakunot na teksto sa Biblia nga ang mga apostoles sa pagsampit gatahod gyud ni Muhammad natay ikapakita ni Kristo. Okay, implicitly stated sa Bible, not explicit. For example, ingon sa Bible nga tahura ang inyong ginikanan. Kanagong special veneration nga mong gihalad kang Santa Maria, special veneration sabot ato siyang gitahod. Labaw taliwala sa uban tungod kay inahan man siya, pero wala namo isipa siya nga ngamong pagsimba niya ingon nga Dios kanang gitawag sa Griego og latria. Gitahod lang siya, no? Gi-imply sa Bible nga tahuron na atong ginikanan. Kinaulit nga larawan, dili yukbuan,
dili alagaran. Now sa inyo ang pag-practice sa inyong veneration ni kitawag niyo Mama Mary, di mo ginato ikadinay nga gialagaran gina ninyo. Di po nato na ikadinay nga wala ninyo na iyukbuhi kadaghang kay muluhod ato bang ana bisan kay kadalanan ng magprosesyon muluhod pangani sama na ron na pag pamahayag na. Okay, salamat, Brad. Among gidawat ang imong giingon nga kami nagyugbo mi ni Santa Maria sa iyang harawan, pero kanang yugbo nga pagtahod lang nga espesyal tungod kay inahan siya sa atong pagtuo, kay inahan mi siya ni Kristo. Well, sa Biblia kung maghiskot og yugbo ato yung susihon kung kini kana bang ipasabot sa Grego nga latria, supreme worship that can be given only to God, ato pong susihon kanang yugbo nga nagpasabot lang pagtahod, kanang veneration. Kay diri sa Bible, for example, sa kining Lucas 16, gingon, kung dito ba'y nagtuyo nga may higugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya inyong yugbo sa pakigdait. Kining mingon gali may higugmaon sa pakigdait, usa man ni ka-traits sa kabalaan o sa kasanto, kung naana nila, takos sila niya ng yugbo sa pakigdait. Napay laing sita sa Biblia sa Exodo 18:7. Misugat si Moises kaniya siyang ugangan nga si Jethro o niyukbo siyang katubangan mihalog pagani. Dili man ni pagpakadiyos, yukbo pa rin nga pagtahod lang. Asa man diya sa Biblia sa Daang Testamento nga atong mabasa nga ga-practice po sila susama sa inyong gi-practice nga isip pagbinirit. Pagbinirit na lang dako ug naagi po si Moses. O sa ngalan ni Moses, bayani si Moses, bayani man kasi nila pagbinirit ni Moses ug subala sa inyong gi-practice. Makabasa ba tag sitas ana nga Okay, duha man ni ka paagi kuning mohatag tag kaligunan sa itong pagtuo, kanang gitawag na ito explicit, meaning letra por letra mabasa yun. Pero kung dili explicit, implicit gipasabot lang. Well, diri ko mo drive sa implicit gipasabot. Just like for example, Números 21:4-9. Ang mga Israelitas nga tingnon ta lang ni adto higayon na nagpakasala sa Ginoo kay mga gahig-ulo, gipadalan sila halas o bitin sa Ginoo, gipamaak sila. Tapos usiling gihimo nilang tigpataliwala si Moises niya higayon na kay ilang gihangyo nga siya may maampo nga to sa Ginoo nga wadon tubaw pagkabitin. The fact nga ila ka nang gihimo kana nagkasabot implicitly, no, nagipasabot nga nagkaon sila ni Moises kay si Moises adunay kadugtungan sa Dios. Well, kung ayuhon yun nato, no, dili mo yun nato memorize na ng teksto, ang mga teksto siguro uba na limita nato, pero timana nato nga not all truths found in the scripture. According to St. John 21:25, ingon siya nga dili tanan ng mga kamatuuran ipamuhat ni Jesus na sulat. Kay kung sulaton pa kuno nagtuo siyang bisan gali ang tibuok kalibutan dili kay kasudlan sa mga sinulat. Dayon si San Pablo nagingon sa 2 Tesalonica 2:15 nga hukti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba ug sa sulat. So makunek na to sa giingon ni Jan kay naapa mo wala masulat mo nang gibinaba na lang. So dili kay ang nasulat niya nabasa na to sa church history. Labi na kung i-apil na to ang didactic nga basahon katong sinulat sa mga early Christians. Kanang pagbuhat ug larawan gibansay gyud na sa mga Kristiyanos. Di lang kayo siguro klaro diri litra por letra sa New Testament, but kadtugwa na masulat na klaro na. Gani wa lang ko kadalag referensya dinhi nga kanang paghimo og mga larawan alang sa mga kanaabang ingnon talang pagpasidungog sa mga santos, ilag yun ang i-practice. In fact, pasiunhan na nadaan sa Daang Testamento sa batong ang Diyos nagpahimo o larawan sa kabalaan ng Keruben. Isugo niya si Moises. Kana lang. so dili ta maka-prove sa Biblia, maato ta sa wala masulat. Okay, kato na lang pulong ginama kay dili man nato ma-prove sa Biblia. Now, mawala ang atong pagkapunto diya nga gadala ra ba ta sa bansagon nga apostolic. Okay. Usao man nato pagkahimong apostolic nga ang atong mga baruganan tuan naman tali nga anod sa wala masulat. Kanya kay nga bang Biblia nga kawang lamang ang inyong pagsimba kanadto sanglit sa inyong pagpanudlo inyong mga pagdoktrina ang kalagdaag. Hinimo lamang mga tao. Kunya dili na basta-basta na ang inyong doktrina nga pag binirit ni Maria kay doktrina man gina. So naa ang punto. Okay, dili siguro tanang kalagdaan hinimog tao nga daw ta na lang yun dili sundon. Kay sa Mateo 18:18 ang mga tinunan giingnan si Ginoo
ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab. So naa nila ang gahom sa pagdili og pagtugot. Ang prueba nga ilan ang gigamit ng gahuma sa 16:4 sa buhat. Nagkahimo sila mga lagda nga ila-ila ra. Wala sila ingi sa Ginoo, kini mahimo ang lagda. Wa maging ng Ginoo. Sila gyud nagkahimog lagda og ilang ipatuman ngadto sa mga magtotoo. Kanang lagda nga hinimog tawo nga dili maayo supak sa pagbulutan ni Kristo mo nay ibawal nato. Pero kanang lagda nga maayo nga hinimog tawo, wala na idili sa Ginoo. But kadawag ba nga kining isyu sa Moises gihimuan maglarawan og wa ba kani paghimog larawan dili kuno ingog nga ang absoluto magisugo ka balik kani paghimog larawan expression ni sa gugma ang isyu karon og kaning paghimo og larawan nasupak po ni sa Ginoo natin sa sarili nga si Moises na himuan og larawan ang importante nga sa daang tugon na mga tawo nga gipanghimo og larawan nga wa mosupak sa Biblia. Okay. Napamuta na? Okay. Si Brother Bordo. Mga tana ko nimo, Brad. Wala ba mga hadlok nga naama mo yung ang mga apostoles inyo manggisimba? Gipistahan pa man gina, di man na ikalimod. Sa tinabagay mi ato base sa 2 Hari Kapitulo 11, si Joas nga hari gipatay tungod sa pagsimba sa ilahang mga balaan nga kaliwatan. Ang pagsimba nato sa mga apostoles sa mga itay gisimba dili gyud na ingon nga Dios, Brad. Ato nang gisimba isip pagkahon nga tungod silang pagkamaing tao natay burabag nang kuan nato simple nga pangununa burabag si hero nato bang ato sang gipasalamatan ni kini mga tawana nagmamadaogon sa ilang pakigbatok sa sala so nanas sila karon sa sabakan sa Ginoo ato na silang gipasalamatan so kanang paghalag og pista ato na pasalamat nila di na ingon pagsimba nila ingon nga Dios. Wala pangutana. Kining Santiago nga balaan wa gid siya kasala. Kining Santiago nga nasulat sa Biblia base sa iyang pasalig sa Santiago 2:10 nga bisan kinsa magabantay sa tibukan kasuguan makalapas sa mahimong lapason sa tanan. Kumusta man ning inyong gisantos nga ngalan nga Santiago sa dapitan? Kriminal na kay Birdugo man ito sa Europa, komandante man sa sundaluhan. Unsa may katubag anak mao ba ng apostolisa o pareha ra ngalan? Dili na mo ba dili na ba kuan na katungod. Di kanang Santiago ato katunig nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Okay. Si Brother. Si Brad. Si Moises gipabuhat og larawan. Si Haring Solomon gipabuhat og larawan. Muta na ko ni Brad. Kini bang Katolik nga inyong kay iapilang karon nga ingon nga reliyon. Gisugod ba niyo pagbuhat og larawan? Okay, sumala sa naisgutan na sa unahan nga dili man daw tanong paghimog larawan. Dayon ang mga tinun-an gitagaan og authority to bind and loose here on earth. Ang inyong idili diri sa yuta idilinaw sa langit ang inyong itugot usab. So daghan kayo mga hinungdan ngano nga ang usab ka matuhuon mohimo og larawan usa ini ang pagpasidungog. Sama nga kung nagpasidungog ta ni Dr. Jose Rizal nga bayani lang siya sa atong gamayng nasod, unsa naka ang mga bayani sa atong tinuhuan. Mas maayo yun kung naghimutag pagpasidungog ni Rizal, mas maghimutag pagpasidungog sa mga bayani yun sa itong tinuhuan. O dili daw ta na paghimog larawan alang kinila kay sa Biblia mismo, iklaro man sumala sa naisgutan na nga, dili daw ta na paghimog larawan basta di lang himuong Diyos. Ang dawtan kung himuong Diyos, sa mas kwarta ba kung gamiton sa insakto maayo. Kung himuong Diyos ang kwarta, di na maayo. Yang ang Katoliko, wala man magtudlo nga kanang larawan ni Diyos, suwa makasala ang Katoliko kay idolatria. Okay, opinion ko niyo Brad. Kadang po na Brad. Kini bang pagyugbo sa larawan, sa tubangan ng larawan o paghapa? Dili ba sa Brad? Kanang pagyukbo ba di na sayop. Ang imong pagyukbo dili lagi pagilang nga Dios. Paghapa. Bisan pag higligid ka diha basta kay wala na mo ilang nga Dios, asti si pagtahod lang. Nato na tay prueba nga. Okay. Sa diha nga si Josue nga pa sa larawan, wala ba siya padlungan sa itong Ginoo kay larawan mo itong kirubin, o ba sa padlungan kay sumasa ng gingon nga okay, dili na siya okay. Okay, ang pagbadlong nakabasa man guwara nga sitas. Ang pagbadlong dito nga gihimo dili tungod kay niyukbo siya atubangan sa sudanan. Kung dili dunay magoy nahimo sa mga tao ba niadto nga wa kahimot sa Dios. Dayon si Josue
medyo nibati siya kay ang mga tao gisilutan magod sa Dios tungod gid na sila nalapas nga sugo ni ato ako sang review na limot kung unsa gito isyu ngano nasuko ang Ginoo kay si Josue gud iya tong gihimo isip pag pailan niya sa Ginoo nga unta ang Ginoo ngano imo man to gihimo kay gisilutan magud sila ni atong higayuna pero dili ingon nga tungod kay niyukbo siya ni atong sudlanan sa kasabutan nga dunay larawan kay instruction man gito sa Ginoo mabasa sa Exodo 25:17 ngadto 22 nga ang presensya sa Ginoo na dito taliwala ang iyang presensya na taliwala sa mga kiruben atong arka o mo na nga muyukbo sila magkatubang gid sila ato ang nasuko lang ang Ginoo niadto kay dunay sila nalapas ba nga sugo ba nga ako sa to review kay nalimot ko pero dili gyud tungod kay niyukbo. Okay. Ito ay oras. Pakusin sa nako si Gabi usa lang. Brad, ng gabi, Brad. Ang akong pangutana, Brad, dinhi sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 25, pag-abot ni Pedro sa balay ni Cornelio, ang akong pangutana, nagpasimba ba si Pedro ni Cornelio? Si Pedro gibuyag siya ni si Cornelio gibuyag siya ni Pedro kay pag-abot ni Pedro ni hapa siya nagsimba gibuyag si Pedro nga tindog ayaw simba kay ako tao lamang nani sa Buhat 10 25 niya sa pinadayag 22:8 nga sa diang si San Juan ning simba sa anghel gibuyag siya so di kita pwede nga simbahon ning Santos Bado? Si Van Silver, tatang opinion. Sa sumala na sa itong isgutan kaganina nga kanang pagsimba nga pagpagka-Diyos dili na pwede ihatag ito sa larawan o bisa nila yun nga buhi. Nakita mong gudya ni Pedro nga kanang yukbo o simba ni Cornelio nga ito niya parang simba ingon nga Diyos tungod kay kung basahon mo ng Book of Acts na mga tao magudya nga nag-ilang nga tungod kay nagmilagro ang mga apostol nagtuo sila nga mga Diyos tanaog ikan sa langit. Munang nasantop sa unahuna ni Pedro nga sanglit wala pa man matudloy si Cornelio sa tibuok pagtulo ng Kristiyano kay ang iyang nakaturan katumangdaan. Munang nakita niya kay makakita man si Pedro nga kini ang iyang pagsimba pagpaka-Diyos man niya tao ra ko mo nang ibadlong. Pero natay mabasa nga gibuan ang usa ka santos usa ka balaan nga dili sala kanang pagtahod lang abot pasabot nga walay pagbadlong nga gihimo kanang sa Buhat 16:29 ug 30 nga si Pablo ug si Silas gibuan pero wala padlukan ni Pablo ug si Silas kinakasabot sila nga pagtahod naman ang abot pasabot dili pagpaka-Diyos kanang tungod ug alang sa imong tinubuan ug pagtuo mga butang ning kalibutana nga angay natong tungkaron ug pakisayran ug nganong nalambigit kita sa atong tagsa-tagsa ka mga relihiyon ug maong namugna kining tudungan Armageddon